Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan ug ni Hesukristo nga atong Ginoo maanaa kaninyong tanan. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron mahimo kitang andam ug angayan at tubangan sa mga gagahom nga Dios ug atong Amahan sa paghalad nining Santos nga Misa, paghandom sa piyesta ni San Lucas ang Ebanghelista. Nagakumpisal ako sa Dios ang magkagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon, nga nagalapas ako yamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglan nga buhaton, kay akong sala, akong dakong sala, busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iyampo sa Ginoo atong Dios. Kaluyan o kita sa Dios ug pasayloon sa atong mga sala ug dadon kita niya ngadto sa kinabuhi sa kalinaw o kalipay nga way katapusan. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit o kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langitong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadait kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kalui kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawatang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing alangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. Ginoong Dios, ikaw nagpili kang San Lucas aron iyang ikapadayag ang misteryo sa imong gugma alang sa mga pobre, pinaagi sa pagwali ug pagsulat, itugot nga silang naghimaya sa imong ngalan, magpadayon sa panaghiusa sa kasing-kasing ug kalag, ug ang tanang katawhan makadangat sa imong kadaugan ang kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinotlo, gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Paningkamuti gayod pag-ari kanako sa labing madali. Gibiyaan ako ni Dimas tungod sa iyang paghigugma ni ining kalibutana ug miadto siya sa Tesalonica. Si Crescente miadto sa Galacia ug si Tito sa Dalmacia. Si Lucas na lamang ang uban kanako. Kuhaa si Marcos ug dad-a diri kay makatabang siya kanako. Gipaadto ko si Tikiko sa Epeso. Inig-ari nimo dad-a ang akong kupo nga gibilin ko kang Karpo didto sa Troas. Dad-a usab ang mga libro, labi na kadtong mga sinulat. Si Alejandro nga Platero nakahimo kanakog dakong kadaot. Ang Ginoo maoy magbalos kaniya sa iyang gibuhat. Likayi siya kay supak gayud siya kaayo sa atong mensahe. Sa una kong pag-atubang sa hukmanan, wala gayoy mibulig kanako. Gitalikdan ako sa tanan. Hinaot unta nga dili sila pakasad-on sa Dios ni ini. Apan ang Ginoo miunong kanako ug mihatag kanako kusog aron ikasangyaw ko ang tibuok mensahe ngadto sa dili Hudiyo. Ug giluwas ako gikan sa bakbak sa leon.
Ang pulong sa Ginoo. Ang imong mga higala nagtug-an sa himaya, sa imong pagkahari, Ginoo. Ang imong mga higala nagtug-an sa himaya, sa imong pagkahari, Ginoo. Papasalamata kanimo ang tanan mong mga buhat, o Ginoo. Ug pasadya kanimo ang tanan nga nagatuo kanimo. Pasultiha sila bahin sa himaya sa imong gingharian, ug pasuginla sila sa imong gahom. Tukan sa himaya, sa imong pagkahari, Ginoo. Pasaysaya sila sa katawhan may tungod sa imong gahom, ug sa nahimayaong kasana sa imong gingharian. Ang imong gingharian maoy gingharian alang sa tanang katuigan, ug ang imong pagtunog mahitong mulungtad latas sa tanang kaliwatan. Ang imong tugan sa himaya, sa imong pagkahari, Ginoo. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi, ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo haduol sa tanan nga nagasangpit kaniya, sa tanan nga nagatawag kaniya diha sa kamatuoran. Ang imong mga higala nagtug-an sa himaya, sa imong pagkahari, Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Human niini, gipili sa Ginoo ang laing 72 ka mga lalaki. Kini sila gipadala sa tinagurha aron mag-una sa Ginoong Hesus ngadto sa tagsa-tagsa kalungsod ug lugar nga iyahang pagaadtuon. Miingon ang Ginoong Hesus ngadto niining 72. Ang anihonon daghan kaayo. Apan gamay ra ang mga motrabaho sa pag-ani niini. Busa, pag-ampo kamo sa tag-iya sa anihon aron magpadala siyag daghang motrabaho nga moani sa anihonon. Lakaw kamo, nagpadala ako kaninyo nga sama sa mga nating karnero ngadto sa mga babangis nga mga mananap, mga lubo. Ayaw pagdala og putos o sudlanan sa limos. Ayaw pagdala og sandalyas. Ayaw kamo paghunong aron pagpakikistorya, paghimamat kang bisan kinsa
diha sa dalan. Bisan diing balaya kamo moabot, unahan ninyo ang pag-ingon. Ang panag-inigsuunay ang panagdait, maania unta nining balaya. Kung dito ni anang balaya, may nagpuyo nga mahigugmaon sa pag-inigsuunay o sa kalinaw, ibilin kaniya ang inyong yukbo sa pagkigdait o kalinaw. Kung nala sa'y paghigugma sa pag-inigsuunay o kalinaw, bawia ang inyong yukbo sa pagpakigdait. Pabilin kamo ni atong balaya, ug kaon ug inom sa ilang ihatag kaninyo, kay ang nagtrabaho angay gayud nga suhulan. Ayaw kamo pagbalhin-balhin gikan sa usa ka balay ngadto sa laing balay. Kung moabot kamo sa usa ka lungsod ug dawaton kamo sa mga tawo nga nagpuyo didto, kaon sa ihatag nila kaninyo. Ayuha ang mga masakiton niadtong lungsura ug sultihi ang mga tawo didto nga hapit na moabot kanila ang paghari sa gamhanang Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daykon ikaw, o Kristo, manglingkod palihog. Maayong buntag kaninyong tanan. Tao lamang kita ining kalibutan. Usahay makalimot kita ni ini nga tao lamang kita. Labi na kung makadawat na kita sa mga bunga sa atong paningkamot. Diha sa mga butang kalibutanon. Makalimot kita sama ni Alejandro nga nakabuhat gayud og dakong kadaot. Ug sa uban pang mga kauban ni San Pablo sa sinugdanan sa iyahang pagpahibaw sa mga tao, tao lamang kita ning kalibutan. Dili kita mo bato ug atong kalipay, dili gayud magpabilin tungod kay kining atong balay, kining atong lawas. Matiwas kini pag-abot sa mga katuigan ug ang atong kalipay dili gayud mo padayon ang kalipay lawas nun. Ug adunay mga kauban ni San Pablo sa sinugdanan nga nalikay nisimang sa dalan ngadto sa kahitasan nisimang sila dalan ngadto sa kalibutanon nga kalipay. Ang kalipay nga langit nun alihan gayod sa kalipay kalibutanon kay niya pamanta sa kalibutan. Pero usa sa iyang kauban nga wala gyud musimang mao si San Lucas. Ug si San Lucas siya ang kauban ni Jesus ug gitrain siya ni San Pablo sa pag-focus sa mga kabus. Kanang ang iyang focus sa iyang ebanghelyo ba sa iyang pagpanudlo ang mga kabus. No? Ang kabus sa lawas. No? Ang kabus sa kahimtang kalibutanon. Naagid sa kanunay si San Lucas niini. Sa upat ka mga ebanghilista, meaning evangelizers, no? Doon na evangelizer gahapon ni Dool. Niko pagkanindot sa inyong misyon sa parokya nato, evangelizers, sama silang San Lucas, San Mateo, San Juan, o ikaapat, San Lucas, San Mateo, San Marcos, no? Ebanghilista. Na ikaw nga nasimba karon, mahimo na po kang ebanghilista, iniguli ninyo sa inyo ha. No? Kaya ang una ginatong pahibawon sa maayong balita o sa pagtulunan nga niya na sa dughan, maong yun na asimong balay. Nasimong balay. Nigabot ni mo dito, imo dayang ingnon, ang pag-igsuunay, maabot unta sa atong panimalay. Yeah? Ang pagtinabangay, ang kalinaw, maabot unta sa atong balay. No? Mo ginay, unang nga isulti ni mo dito, kay ikaw man, ning apil man sa buhat, sa pagsangyaw. Nakinsa man ang imong istoryahan, ang naa dito nangatulog pa, pukawon nimo nga doon ay pangigsuon. No? Pagpadayag sa imuhang pagkaibanghelista,
tinunan ni Jesus kauban ni San Lucas ug sa daghan pang mga santos. Ug dili siya modawat dito. Aw saylo padung dito sa sunod nimong mga membro ang imuhang pagkaibanghelista. Unya dala ang kinaiyang kabus, dili dato sa garbo, kundi kabus sa espiritu. Dili magpadato-dato sa espiritu, no? Kabus kay mo man nagitudlo sa laing ebanghelista si San Mateo, kabus sa espiritu, no? Kinaiya nga mag-ingon, ubos ra ko ninyo bisag inyo kong amahain, ubos kong sulugoon kaninyo dinhi sa atong panulaanan. No? So mga igsuon, ang timar karon pagka-ebanghelista sa atong pulong o sa atong binuhatan ug ang kunon ta mga ebanghelista ngadtos mga kabus nya dala nato ang kabus ng espiritu, dili magpatuo-tuo nga kamauna ko, no? Ulabaw ko nimo kay inganani ko sa simbahan sa parokya, dili ka na kabus sa espiritu, no? Og hayan maigo gi ka kung suklan ka sa imong mga anak. Kay ang kabus sa espiritu dili gad mo sukol. No? Bulahos lang sa unahan kung insultuhon sa mga kauban. Ug nining higayuna, ikaw nakahatag og pasidungog sa 72 ka mga lalaki nga gipili ni Jesus tinagurha, gipadala sila. Ikaw, pagdag imong kauban sa imong pamilya, kung wa kay kauban dinhi karon panikamot kayo, kay dili tanan membro sa imong pamilya dili mo patuo, naagi mo patuo. Umingon ikaw, di mga patuo akong pamilya, posibleng ikaw pod isog garbo ba? Garbo sa spirit ako kanama, no? Posible. Basta kay doon naging madaan na to sa atong pamilya kung magpabilin lang tang kabus sa atong lifestyle o kabus po sa atong espiritu tungod sa Ginoong Hesukristo. No? So daygon ang Dios nga nagpahibaw kanato nga tawo na pang kataning kalibutan ug sa atong pagkatawhanon giilad kita sa yawa aron mahimo kitang murag taas Ginoo na o usaba. Pero gipahinugduman kita niya, tao lamang kita. O gipadadaan kita niya mga magsasangyaw aron pagpukaw. Kanato. Karong adlaw si San Lucas. Manindog palihog. Maunong mong higala o kauban si San Pablo ni San Lucas, nagtanyag kanato sa Ebanghelyo nga puno sa mga pagtulunan sa pagbago. Magampo kita ngadto sa amahan pinaagi sa magumaong manunubos nga gipadayag diha sa Ebanghelyo ni San Lucas. Siya mao ang Dios nga nagpaubos sa Hesukristo. Gipadayag siya ni San Lucas sa mga sinulat o sa mga pagsangyaw. Moingon kita, Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga ang simbahan, mupukaw sulod sa ilang mga ginsakpan, sa kagutom o sa kauhaw alang sapan, sa kinabuhing tunhay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga ang Espiritu Santo, mugiya sa mga doktor, mga nurse o silangan ng alagad, alang sa atong panglawas nga kahimsog, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga aktibo kitang musalmot sa mga kalihukang pangmisyon sa simbahan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga masakiton, makadawat og suporta o kahupayan, gikan sa ilang mga kabanay o kahigalaan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga imong tangisipon nga takos ug mapustlanon, alang kanamo, nga halang don Teopelo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga sila nga namatay, makaambit sa kalipayng tunhay, dito sa langit,
magampo kita sa Ginoo. Ginodungga ang among pangamuyo. Gamhanan ngamhan uban sa mga pagampo ni San Lucas, gidala namo nganha sa imuhang atubangan ang among mga panginahanglan. Itugot kini kanamo tungod sa imong anak, ang mahigugmaong manunubos nga buhi ug hadi hangtod sa kahangturan. Amen. Dagon ikaw, Ginoong Diyos, sa tanang kalibutan, kagikan sa imong pagkamugyatago na dawat na maghahalat kanimo kinikpan ngabot sa iyong taginama sa inyo sa mga tao. Mahimog kinikalan o ni Espirituanon, alang ka namo. Dagon Diyos, hangtod sa kahangturan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug inyong halad sakripisyo, dawaton ta sa Dios Amahan ang labaw ug gamhanan sa tanan. Dawat ron ta sa Ginoo sakripisyo nga gikan sa atong mga Alang sa pagdahig paghimaya sa ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tibok nga santos nga katawhan. Tungod sa mga gasa nga langit nun ihatag kanamo Ginoo nga makaalagad unta kami kanimo sa hingpit nga kagawasan aron ang mga halad nga among gidala sa piyesta ni San Lucas makatambal o makapadangat kanamo nganha sa kadaugan nga imong giandam alang sa tanan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kanidyo. Manusad ka Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Ang ngayong matag. Santos nga mahan Dios nga tunhay gamhanan labaw sa tanan. Angay ug matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw ang makanunayon nga magbalantay nga dili gayud biya sa imong gibantayan nga pundok dinhi sa kalibutan. Pinaagi sa mga apostoles nagabantay ikaw nga mahigugmaon kanamo ug nanalipod sa walay hunong. Ikaw ang naghimo sa mga apostoles nga magbalantay sa pundok nga matuohon dinhi sa kalibutan. Ano motabang sila sa pagpadayon sa buhat sa imong anak o gikan diha sa langit hangtod karon nagaagak ang mga apostoles kanamo dinhi sa kalibutan ang simbahan. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit nagasangyaw kami sa imong imaya duyog sa ilang way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo Diyos sa kakahuman, puno ang langit yuta sa himong himaya, usana sa kahitaasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitaasan. Santos kini ikaw, Ginoo, ang tumuran sa tanang kasantos, ipadalang imong balaang espiritu or pagsantos ining mga gasa. Aron mahimo kinalang kanamo, lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Kay sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha si Upan, pipasalamat kanimo, pipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyong tanan ug kana, kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha si Jesus sa kalis, pipasalamat kanimo pag-usab, dihatag siya niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, Panginom kamong tanan di kaniini, kay kini maong kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini mao ang misteryo sa atong pagtuo nga si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngani.
Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, ninigpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga matubang umulagad kanimo. Himo ang kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong katawhan nga mituo ug misalig kanimo. Ang simbahan lukob sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, Alberto among Obispo, tanang Obispo kaparian ang tibuok katawhan. Hinumdumi sa mga among igsuong patay na ang ilang mga kalawasan ug natapos na ang ilang lawasnong kinabuhi ug kalipay dinhi sa yuta. Malaumon nga sila mabanhaw ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-asa ng tanan sa pagsudoong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himo ang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amahan amo ikawng daykon ug himayaon, pinaagi ni Jesukristong imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, dihatag na kanimo makagagahong mga amahan dihas kay usa sa Espiritu Santo, ang tanang tugog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita samahan nga pasayloon ang atong mga nabuhat nga dautan ug dadon kita niyang magkapasaylo kanila nga nakasala kanato. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygon namong imong ngalan, maabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot kini sa yuta maingon sa langit, ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagpasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwa sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo o Ginoong imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon karon aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala. Mahilayo sa tanang kasapok ug kagubot samtang kami malaumong nagpaabot sa pagbalik ni Jesucristo ang among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumgang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ikaw sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausab kanin. Ipakita ta ang timaan sa pag-inigsuunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Diyos ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao si Jesus, siya ang gisangyaw ni San Lucas. Siya ang Dios nga nagpaubos ug nagpakakabos. Siya ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kung magpaubos lang, wag tangon gayud ni Jesus ang atong kasalanan. Bulahan kitang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angayng mokalawat nimo, apan ipamulong mo lamang. Ug mamaayo ako. Naos ni Kristo. Gipadala sa Ginoo ang mga tinudluan niya nga nagsulti o nagmantala sa kalungsuran sa pag-ingon. Nagkaduol na gayud kaninyo ang paghari sa gamhanan nga Dios. Magampo kita. O Dios nga gamhanan sa tanan, makasantos unta kanamo ang santos nga misa, ang Eukaristiya nga among gidawat gikan sa imong santos nga altar, ug magligo nunta kanamo diha sa pagtuo sa ebanghelyo nga gitudlo ug gisangyaw ni San Lucas. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Ang Ginoo mana kaniyo. Manausap Panalinginan kamong tanan sa makagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng sakripisyo, manglakaw ta diyas kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat. Salamat sa Dios.